Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, panalipod nato batok sa lain-lain nga mga katalagman hinimo sa tao o ang mga natural nga mga calamities. Hinaot unta usab ng ato mga leaders sa kalibutan magkasinabtanay alang sa kalambuan sa tanan labi na gid sa mga kabus. Atong iampo usab ang atong mga benefactors and donors nga padayong nagtabang nato nga unta hatagan sila sa Ginoo sa mga grasya usab nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, mahigugma unta kami kanimo diha sa tanang mga butang ug labaw sa tanan aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga mao'y among gipaabot. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Hinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Gikuptan ako sa Ginoo ug pinaagi sa iyang espiritu, gidala ako niya didto sa walog diin nagkatap ang mga bukog. O gilibot-libot niya ako sa pagpatan-aw niini, ug nakita ko nga nalukop sa bukog ang walog ug uga kini kaayo. O giingnan ako niya, Tao, mabuhi pa ba kining mga bukog? Ug mitubag ako, Ginoong Dios, ikaw ray nasayod niini. Unya giingnan pagayod ako niya, sultihi kining mga bukog nga mamati sila sa pulong sa Ginoo. Nag-ingon ang Ginoong Dios kaninyo, paginhawaon ko kamo ug mabuhi kamo pag-usab. Hatagan ko kamog mga ugat ug unod ug panit ug hatagan ko kamo gininhawa ug mabuhi kamo. Unya makaila na kamo nga ako mao ang Ginoo. Busa nisulti ako sumala sa gisugo kanako. Samtang nagsulti ako, may nabati akong kinanaas ug nagkauli ang mga bukog ug nahimong tibuok nga lawas. Sa pagtan-aw ko, may mga ugat, unod ug panit na kini, apan dili pa muginhawa. Unya, giingnan ako sa Dios, Tao, sultihi ang hangin, nga ako ang Ginoong Dios, nagsugo kaniya, paghuros o paghatag o gininhawa, nginin patayng mga lawas, aron mabuhi sila pag-usab. Busa nisulti ako sumala sa gisugo kanako ug miginhawa na sila ug nabuhi ug nanindog sila. Daghan sila kaayo. Unya giingnan ako sa Dios, Tao, ang katawhan sa Israel sama niining mga bukog. Mingon sila,
ug gana ang among mga bukog, ug wala na kami paglaom. Patay na gayud kami. Busa sultihi sila nga nag-ingon ang Ginoong Dios, ablihan ko ang inyong mga lubong, ug banhawon ko kamo o katawhan ko. Dag-on ko kamo balik sa yuta sa Israel. Ug unya hibaw-an ninyo nga ako mao ang Ginoo, inigbukas ko sa inyong mga lubnganan, ug inigbanhaw ko kaninyo o katawhan ko. Papuyon ko diha kaninyo ang akong espiritu, ug mabuhi kamo, ug ibutang ko kamo sa inyong kaugalingong yuta. Unya hibaw-an ninyo nga ako ang Ginoo nga nakigsulti kaninyo, maoy naghimo niini. Ako ang Ginoo nagsulti. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pasalamati ang Ginoo, kay ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo, kay ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Pasultiya ang tinubos sa Ginoo, sila ngayang gitubos gikan sa kamot sa kaaway, ug iyang gitapok gikan sa kayutaan, gikan sa silanganog kasadpan, gikan sa mihanan ug sa habagatan. Pasalamati ang Ginoo, kay ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Nasalaag sila didto sa kamingawan, wala sila katultol sa dalan, ngadto sa syudad nga walay nagpuyo. Gigutom sila o giuhaw, naghigos sila sa ilagpang panglakaw. Pasalamati ang Ginoo, kay ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Nagtawag sila sa Ginoo sa ilang kagulanan, giluwas sila niya sa ilang mga kalisdanan, o gitultulan nila sila sa matarong nga dalan, aron makabot sila sa usa ka syudad nga dunay mga tawo. Pasalamati ang Ginoo, kay ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana ang usab kaninyo.
Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkadungog sa mga Pariseo nga ang mga Saduceo gilupig ni Jesus sa katarungan, nagpanon sila sa pagduol kaniya ug unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod misulay pagbitik kaniya pinaagi sa pagpangutana. Magtutudlo nangutana siya, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong huna-huna. Kini ang labing dako ug ang labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una, higugmaa ang imong isig katawo ingon sa imong kaugalingon. Nagsukad ni ining duha ka sugo ang tibuok balaod ni Moises ug ang mga pagtulun-an sa mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang gihangyo sa atong tubag sa Salmo nag-ingon nga unsa to? Pasalamati ang Ginoo kay ang gugma walay katapusan. Kining gugma mao ni ang pinaka-importanteng pagbati o buluhaton sa tao. Mawa ganining gugma, imagine ko no. Okay, pangutan ay mong tupad. Ingna, unsa kahag way gugma no? Okay, pangutan na unsa kahag mawa na ang gugma. Kanang, wa na'y gugma dito sa inyong balay, wa na'y gugma dinhi sa simbahan, wa na'y gugma diha sa kada tao. Ano bang mabuha gid ang gugma ba? Ma-imagine ninyo unsa ka pagka-lonely ka sa kalibutan. Pagkaway lami, ipuyo. Mo na ang mga tao karon magpangita gyud gugma gikas kinabataan hangtod gyud kinadak-an hasta gani mga hayop, mga iro, iring, manok. Mangita og gugma eh. Unsa mo nang gugma be? Yeah. Lingay mong tupad. Patubag na unsa mo nang gugma para nimo. Kay kita ra ba mo imagine ra kita gugma basta parte na gani og kanang mga nga gugma-gugma sa babae og sa lalaki or lalaki og lalaki, always gyud related sa sexuality. Mao din ang gugma na din sa sexual matters. Mao gani atong pinaka number 1. On part man na siya. Pero unsa man gid ning gugma? Kung atong tan-awon ang gidescribe sa atong tubag sa Salmo sa first reading, ang gugma di ay naghatag og kinabuhi. Mo junay first nga buhat sa gugma ang paghatag og kinabuhi. Bisan ang mga bukog nga uga na kaistanan, pagsud sa gugmas Ginoo, nakabaton og unod. Og wa ay gugma, wa kay unod, wa kay ugat, way bukog. Inyo lang ng ikuan-kuan, tanawa ng mga tao nga way gugma or wa na mobati og gihigugma. Maghikog mawa ang kinabuhi. Mauna karon kanang mga nasod nga nanagubat sa inyong paminaw na higugma pa na. Kanang nagsigig marites, siging libak sa inyong paminaw na naghigugmaay pa na.
Kanang gasigi na lagtanaw ng cellphone, siging duwaan ng cellphone, TikTok, din agani mutabang sa trabaho, sa panimalay, nahigugma ba na? Nang di na hapit mga tug, kay magsigi og video call sa iyang uyab or sa iyang kabit, unsa man na, nahigugma ba na? Tanawa lang. Basin, nakaron kay ang gugma maghatag magkinabuhi, ang tinuod nga nahigugma mo preserbar gyud og kinabuhi. Unang ang tao nga nagminyo niya magpalaygit, mag-inom anang mga pills, mag-inom anang mga artificial contraceptives, unsa man na, nagmahal og kinabuhi wa? Ayo, kay bahaw dahil mo. Wa man ka mo anak magbuhat. Wa? Ayo. Mao na siya. Ang kinabuhi yun, may number 1 nga sentro. Nya, sa dihang ang tao nabuhi na tungod sa way sukod nga gugmas Ginoo, ang sunod na sad nga buhat sa gugma mao ang paghimo sa gihigugma nga magsubay og kinabuhi nga gisubay sa naghatag sa gugma. Si Kristo miingon, higugmaa ang Ginoo sa tibuok mong hunahuna kalag kusog ana. So ang gugma di ay usasad ka sugo. Kay sugo man, doon na siya'y kaning itawag og balaod, perimeters. Doon ay order ang maong sugo. Ya, unsa may order, unsa may sukdanan, unsa may iyang murag railings para dili mulihis. Ang unag yung higugmaon ang Ginoo. Mawa gani ning atong gugmas Ginoo. Mabali gani ari na ta mo higugma sa binuhat sa Ginoo. Ang gugma mismo nga naghatag og kinabuhi mawa sad na siya. Og maoning nahitabo karon sa mga tawo nga naggubat kaning nagpinatyanay. Nahigugma man sila pero wa na nila unahag higugma ang Ginoo. Ana mga tao karon nga kusog kay mangural silang balay, igihan kay gyuta, makigburuka gyud, makigkinihaay gyud tungod ana mga properties. Nahigugma man na sila, pero wa unahag higugma ang Ginoo. Pangutan ako na imong tupad. Kinakisa may una nimong gihigugma, ako o Ginoo. Ikanoy. Sige na. Kinakisa may una ni mong higugmaon, ako o ang Ginoo. Mingo ganin na siya, ang Ginoo yun. Sunod ana, ikaw na. Nga naman, ang ikaduhang sugo sa gugma, higugmaa ang imong isig katao, sama sa imong kaugalingon. Pasabot, ang gugma sa Ginoo, i-express kay ang Ginoo di man makita, ipakita diha sa imong relasyon sa imong isig katao. Nya unsa may atong relasyon sa ato isig katao? Sama sa atong kaugalingon. Og musimba ka nya pito na ka adlaw way ligo. Nahigugma pa ka sa imong kauban sa pagsimba. Awa na. Kung sige kag simba, nya di jud ka muhog, kolekta. Saban, nahigugma pa ka sa imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Wala. O sige kag simba, online pagyod, kay di ka kaadtog simbahan, nya sige kag palit og slot, nahigugma ka na, may bright kay mo yan, may kay mo mutubag. Og mao na siya gitawag nato og
package na. Mao na ang tibuok nga balaod sa gugma. Unahon ang Ginoo, murag kay siya mangitag iyas kinabuhi, nya ang gugma kinabuhi man. Nya ang sunod ana, ang ato dayong isig katao, ang kaugalingon part na siya sa katilingban. Muna wa magsugo ang Ginoo nga higugmaa ang imong kaugalingon. Ang iyang sugo higugmaa imo isig katao, kay kini man kung paghigugma sa atong isig katao, apil ang atong kaugalingon. Automatic na siya. Ang Ginoo ba dili na siya ganahan magsige pa og balik-balik og sugo sa obvious bitaw. Ay panalitan ko anang ingka akong balay pader akong gikural. Na may nisulti na ko ana. Aron ang mga kanding o mga hayop sa akong silingan dili nila kanon ning akong mga tanom diri kay mga matay man sad. Nako niya giunsa man nimo ang kanding sa inyong silingan. Siya akong giingon nga ihigot inyong kanding. Ana niya kining ako mga gipangtanom diri mga tangad, mga sa putong ubayan ko mga kamuti diha sa ilang tukaran. Niya siya mangunod na ni mamunga ni gusto sad mo mukuha diri. Ngari lang ako among tagaan ato ning tabangag preserve. Sa sige kog hatag pa dire. Ana nako sige pa kural pa more. Kay buutan man kay ang imong hunahuna di ay ako ning gibuhat kay para ni sa ako ding silingan. Kana mao'y hunahuna nga nindot. Mas nindot pag yun ang kanang moingon nga ako pa der, sige kog trabaho, sige kog negosyo para ginis kaayuhan sa mga tao nga akong mga silingan o mga tao nga nitrabaho sad sa akong gamay nga negosyo. May na lang pa der, makapalit sad sila og ilang makaon sa balay, bugas, makapaeskwela sad sa ilang mga anak. Munang ako gining gisustinian bisag gamay kay ni ginansya ning akong negosyo, pero ako gining gipadayon. Kay wa man ko magunahuna nga madato ang ako, makatabang ko sa akong isig katao. Kanindot ana no? Ingon ana ba inyong pagtrabaho karon? Mo trabaho jud ko kay para ni sa akong isig katao. Kasi naghimo ana ta sa kamot. Wa di ay. Oy, usban na ninyo inyong kinaiya ay. Mao na ang kinaiyas Ginoo. Nianhi siya sa kalibutan para nato. Tungod kay nahigugma siya nato. For God so loved the world. Nya gaunsa man siya dinhi, iyatang gidiktaran, ni alagad, nagantos og namatay para nato, dili para siyang kaugalingon. Ngano man, given naman na kung siya mag-alagad, mag-antos og magpakamatay para nato, siguro man gyud nga mabalik siya sa iyang gingharian. Siguro man gyud nga munindot ang iyang kinabuhi. Kay kanimang kung kamatayon mga igsuon, mao ni siya ang distortion of love, death. Kay ang love is life man, death is distortion of love. Kinsa may himog distortion ang yawa. Iyang gi-magnify og maayo ang kamatayon, nya gihadlok ta niya. Murag ang kamatayon, murag mao'y katapusan. Mao na nga, minta, di ko ngano gutong mo higugma ko ana, patyon pa lang ko, tanawa ra gud ang batasan anang tawhana, tarong ka na, patay ko ana Sigihan kog kulata, sigihan kog kuan diri, wa pag-ihatag nga kwarta, niya kulata ray akong madawat sipyat o gamay, patay ko ana, buwagan ko ni. Amo nang naada yung divorce, the death of families, divorce. Wa na ko'y kwarta, di pa'y bana na ko, perti ka irresponsable, niya ikaunom na ni namong anak, magantos na sagkuan ni, ipa-abort ko ni. Ipa-abort ko ni, kay ugdi ko ni ipa-abort, patay ko sa konsumisyon. Igo na mo sabot ng Ginoo nga atimanon ko ng unom kabuk anak ko kanidi na makaya ikapito na ni patyon ko na lang ni. Sus himuonon ra ba ditong obispo tong katong bataa? Musunod ba dito ni Bishop Ruben Labaho nga
ikuan karon, ordinahan karon sa pagka-obispo, musunod ra ba dayta to? Uy, imo manggi kumot man na tungod kay gidistort sa yawa. Murabag ang kamatayon nahadlok na ta. Nya di alang ta mo padayon sa paghigugma kay nahadlok na ta sa kamatayon. Mao na siya ang kuyaw. Karon unsa may itong buhaton? Sige gitag higugma. Hinumduman nato basta naa gani gugma, why kamatayon? Because love is life. Mao nay number 1 gyud nga hatag sa gugma, life. Nya unsaon man nato pag-apply para mawagtang ang kamatayon? Ala, higugmaag una ang tag-iyas kinabuhi, ang Ginoo. Nya unsa iyang isulti tumana. Nang salamat sa nituman nga giingnas Ginoo pamalit mo slat nga dupes. No? Kanindot ana. Pila niya itong halin gahapon? 2,474 na atong slots. Pagpaka na to ang namalit. Gila ta ginahinay ani napay 52,526. Ug di lang mo mga matay, mga pila ka buwan gikan karon. Di na ako mahurot gini niya. Pero di sa tapat yon, kutob sa namalit, di ginapat yon. Nga naman, because out of love man na. So love is life man. Unya dayon, kung gusto tang mausab ang atong kalibutan, mawagtang ni mga gubat, kagubot ug uban pa, mag-alagaray ta sa usag-usang. Ayaw na pag-alagad nga moadto jud kag Ukraine aron mo alagad. Kana lang imong silingan. Kana lang imong tupad og higda usahay nga lami na kaing hiluan. Kana kuana na siya. Atiman na. Kanang imong tupad og higda nga luod na kaignaong. Kana lang alagari lang na siya. Ayaw na pagsigig hunahuna sa imong kaugalingon. Kana mga tapulan kay nimong kuyog sa balay nga dagko kay kaon nya anha ra gid anang TikTok anha ra gid anang computer games magsigyampungan ayaw na pagsigyaw-yaw higugmaan na nya sa pagbuhat nimo ana gahatag kanilag kinabuhi naghatag sad kaog kinabuhi sa imong kaugalingong lawas ug diha dapita ang pagtuman sa sugo sa gugma. Matod pa ni Kristo, nagsukad ang tanang balaod nga gipatuman sa kalibutan. Ug way gugma, kining tanang balaod mukulaps. Apil na ng atong mga traffic light, mukulaps na. Nga naman, wa na may mutuo anang green or red. Inig ana, patay. Hasta kuno ang balaod sa nature kana mga planeta na amo na sila gisubay nga ilang orbit mukulaps gyapon basta wa na gugma ug mao na ang end of the universe. Kuhaon sa Ginoo ang iyang gugma aron mukulaps tanan nya mobalik dayon siya to impose unsay balaod sa gugma para sa renewal. Pero sa di pa na mo abot atong himuon ang paghigugmaay. Katapusang lingi sa imong tupad. Ingna siya, sugod karon, higugmaon tika. Sige, ano? Kanang tupad ni mo diya ba? Sige, manindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, ato karong ipadangat ngadto sa Ginoo uban sa atong paghigugma ang atong mga panginahanglan. Moingon kita, kaluy kami Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa tibuok simbahang Katoliko sa tibuok kalibutan nga pinaagi sa pag-atiman sa sakramento ang kahayag budan-ag sa tanang dapit, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa tanang nangalagad sa atong nasod, nga ila usab nga mapadayag ang piunay nga pag-alagad sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo.
alang sa tanang sakop sa komunidad nga ilang mabuhat ang pagkamaayo diha sa nanginahanglan, pinasubay sa gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Kaluoy kami, Ginoo. Alang sa tanang relihiyoso nga ilang maangkon sa hingpit ang paghigugma sa Dios diha sa ilang pagtugyan sa kaugalingon nga tinud-anay, magampo kita sa Ginoo. Kaluoy kami, Ginoo. Nga si halangdong Teofilo Kamumot, isipon sa Dios nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Kaluoy kami, Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Kaluoy kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Kaluoy kami, Ginoo. Alang sa tanang nangamatay nga ilang maangkon ang kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Kaluoy kami, Ginoo. Makagagahom nga Dios, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugma ug pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata ang among sakripisyo o Ginoo nga maoy panagbayloay sa mga gasa, pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag, makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og mataron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom.
ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kabatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong
pagpud, binhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawan, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manonobos. Kay mo man ang gingharian, hanggang humugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maana ang usab kaninyo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang Nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, shower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I am in you.
Magampo kita. O Dios, nga maluluyon pinaagi ni ining sakramento, gihiusa mo kami kang Kristo. Sa pagpaningkamot namo pagpakahimo nga mas mahisama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang kinabuhi nga Dios nun. Apan mahitabo ra ni kung magsigi tag higugma sumala sa pamaagi ni Kristo. Unahog higugma ang Ginoo, dayon ang atong isig katao sama sa atong kaugalingon. So salamat sa nahigugma nato nga atong mga igsuon nga nagsigig palit sa atong slots nga DOPS, Divine Unity, Prosperity, and Satisfaction para sa atong mga projects dinhi, labi na gyud sa pagtukod sa atong bag-ong kumbinto. So as of yesterday, 2,474 slots na ang atong halin. So pakpakan na to ang namalit niini. Salamat tayo. Padayon lang gid ta og pamalit hangtod gyud nga mahurot ni natog palit ang 52,526. Mahuman ba ni o dili? Na di mahuman og magsigi gitag higugmaay, dali ra kining mahuman. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygunang Amahan ng Anak ug Espiritu Santo, karunong sa gihapon atong pasimba